Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsunan, kumusta kanyang tanan o ang pakiguban usab kita kanyo nining atong programa. Kampana ang tingog sa kamingawan, uban usab sa Confraternity of the New Apologetics. Nauning tungora atong isgutan ang mahitungod sa Berhen del Candelaria sa katarungan nga daghan usab no mga butang nga angay atong isayran nining atong pagdebosyon sa mahal nga Berhen Maria. Kitang tanan magigsunan na mga Katoliko dili malikayan nga dunay gitay pagdebosyon sa mahal nga Berhen Maria sa daghan or ingon man sa lain nga pamaagi. Pero ang pinaka-common lugar dito sa Pilipinas na may og debosyon sa Virgen del Candelaria, ana kini diha sa gitawag nato nga Iloilo. Gitawag kini Nuestra Señora de la Purificación de la Candelaria. Diri sa ato diya sa may Taguluan sa ato exorcist Father John Balsamo, gitawag og Our Lady of the Candle, uban usab no sa iyang assistant parish priest si Father Robert Roy Impaho ang atong direktor usab sa Biblia. Nagsaulog usab sila nining Pitsa Dos isip kapistahan makigsunan sa Birhen del Candelaria. So muna ang daghan bibo no ang mga gitawag nito pag sa ulog sa atong mga tigsiunan o nalipay usab kita pag-ayo nining mga butang. Ug mayong buntag diha sa tanan ang atong mga kaigsunan nga naga-monitor karon o sa laing lugar sa kalibutan ang uban diha ang gabi ang uban pod hapon. So mayong adlaw kanyang tanan pero dili sa atong nahimutangan sa Archdiocese sa Cagayan de Oro sa kamayong buntag atong tanan atong paghisgot karon mahitungod sa Birhen del Candelaria. Now, ang mahal nga Birhen Maria magigsunan from the very beginning, makita nato ang talagsara no nga mga mention diha sa Biblia apan dunay impact sama sa Genesis 3:15 nga matud pa ibutang ko kanimo ang panag-away tali sa babayi ug sa bitin. So dunay pag-away sa babayi ug sa bitin o dugmokon sa Hebrew lugar ng manuscript ato ni klaro pagayo ang mudugmok sa ulo sa bitin mao ang anak sa babae apan sa mga translations sa Latin dunay nigawas nga ang babae ang mudugmok sa ulo sa bitin, but theologically makita nato nga atong Ginoong Kristo directly siya ang mudugmok sa ulo sa bitin o indirectly ang atong mahal nga Birhen Maria. Kaya sila man daw ang gimension diha nga mupukan mopildi sa bitin o sa kaliwat sa bitin babae o kaliwat usab sa babae wala lain kundi ang atong Ginoong Kristo siya ni pukan ini. Ngayon ni San Pablo nga iyang gibutang ang iyang makaaway ilalom sa iyang tilan atong Ginoo kana. Unya ang fulfillment ini nga iyang inahan mao si Maria. Therefore, ang Genesis 3:15 gitawag og proto-evangelion or first gospel nagpunting usab diha sa mahal nga Birhen Maria. Katoliko, mga theologians, scholars nagtuo, naghuna-huna o kumbinsido nga ang gisgutan diring babae wala lain kundi ang atong mahal nga Birhen Maria. Now, makita na to ang dunay tone of miracle no, diha sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa Isaiah 7:14, gingon nga ang Ginoo mohatag natong timaan. Na kanang word nga timaan sa Hebrew is os meaning miracle o sa kababay nga magsamkon og mga anak unya berhen siya sa kaberhen manamkon og mga anak. Gani ang literal lugar nga translation ini or gitawag og meta praise nga philosophy of translation ang gibutang pa diha magigsunan is ang kamulong pagsamkon kamulong panganak berhen siya nagpabilin siya nga berhen. Ug tuod man pinaagi sa pagbahibalo ni Archangel Gabriel miraculously ang atong inahan makigsuonan matod pa nagsamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Again, it's another miracle. Now, going back sa Birhen del Candelaria makigsuonan. Now, ang Birhen del Candelaria, ang gitawag nato nga hitabo nini ngadtong mga ika-16 ka siglo. Kining gitawag nato nga ribulto sa Birhen del Candelaria. Usa kani siya ka limestone, no? Limestone siya makigsuonan.
Unya na-discover ni siya sa mga mangingisda sa suba lugar nila, no? Unya natingala sila kay naglutaw, no? Imagine naglutaw ang usa ka gitawag nato ribulto. Limestone dili ni mulutaw. Ordinaryo nga limestone, butang kag limestone diha sa tubig. Ordinarily dili ni siya mulutaw igsoon. But this time nakita nila nga naglutaw ang usa ka gitawag nato ribulto. Kini nga ribulto ang Birhen del Candelaria nga ribulto. Nga dili madaog sa mangingisda. Apan sa dihang desisyon sila, no, uban silang obispo nga dadon kini sa simbahan dito sa Haro, nadaog nila ang rebulto makigsunan. Ug kana nga rebulto mo nang nariya karon. Usa kini ka rebulto nga gidepict, no, ang atong mahal nga inahan sa Ginoo, Ginong Hesus. Unya napo diha ang simbolo sa kahayag makigsunan o purification. Napo diha ang globus cordillera, no, ang kalibutan nga nagtimaan sa pagdomain sa atong Ginoong Kristo makigsunan. So gidala kining gitawag nato nga rebulto didto sa simbahan sa Haro. Now, kini magong gitawag nato nga pag-portray sa maong rebulto. Nag-portray ni siya sa gitawag og purification rites sa mga Hudyo. Na kini purification rites makigsuon na kini silang halakha. It means Jewish way or Jewish law or Jewish way of behaving. Gitawag siya og halakha makigsuonan. Kay ang mga bata kaniadto, no, nga firstborn, dapat ma-redeem sila. Unya ang mga inahan nila considered unclean makigsuonan. So muna nga ang atong Ginoong Kristo, although exempted siya nining tanan kay he is owned by God, he should not be redeemed. Kay ang Ginoo mo gitag-iya sa mga firstborn, so i-redeem siya makigsuonan. But atong Ginoong Kristo, kay iya naman sa Ginoo, there's no need for redemption. Din atong mahal nga Birhen Maria kay wala man siya sala, no? Wala siya sala. So she's not unclean. Exempted siya niini. But tungod sa ilang humility, ilang pagpaubos, ang atong mahal nga Birhen Maria, nisunod siya sa balaod nila sa halakha. Anak ni Islam mitzvot, no? Gi-mention kini makigsunan nga napo diha sa Biblia sa Luke chapter 2 nga ang atong mahal nga Birhen Maria niadto po sila sa templo para ani nga gitawag nato nga ritual. Nga atong Ginoong Kristo, as human as he is, wala po siya sala. Apan niduyog siya, no? Doon na siya gitawag solidarity with us, solidarity uban sa mga sinful people like kanimo o kanako. O kini lugar ng gitawag ito nga purification rite, no? Nag mo kini ang mensahe nga gi-portray diha sa Ribulto makigsuonan sa gitawag nato nga Birhen del Candelaria. So muni ang hitabo. So makita to nga daghan pug kay, no, ang mga tao nga nag-devote ini because this is something miraculous. Talagsaon siya. Kang question ang asa man gikan ang rebulto sa mahal nga Birhen sa Candelaria. Ang Santo Niño kabalo man ta nga gikan kini didto sa Europe, sa Spain, gidala ni Magellan. Ang Black Nazarene kabalo sabtang gikan kini sa Mexico. So nagyoy gituuhan nga ang origin ini mga rebultuha gi-craft gid sila sa tao, no? Anay mga artist nga naghimo nini, then recognize and acknowledge with the church, gibli sa simbahan aron mahimo siya nga object for our devotions sa atong pagtagad sa Ginoo. Kay mga symbolism ra man siya, dili magini Dios ang mga rebulto. But ang naka-unique lugar nining gitawag nato nga Birhen del Candelaria kay unknown. Wala ni bali asa gikan ang maong rebulto makigsunan. Wala ato isayri kung kinsa nagkulit niini. Kay kalit na nilutaw diha sa suba, no? Imagine makita ka og limestone nga rebulto o niya napagi matud pa mga palladium aning mga part lugar nga nag-support sa iya o naglutaw diha sa suba, which is quite impossible, no? Scientifically. Dili siya mo agree sa siyensya. This is something beyond and it happened. Wala sila na yung source, no? Maimong i-check lugar ang origin sa rebulto, wala sila makita nga makitawag nato nga tao nga mapunti kini mo naghimo nini, no? Nagkulit aning rebulto or asa nagikan nga nasod nga nadala dinhi sa Pilipinas. Wala makigsunan. Ang ila lang matudlo nga naglutaw kini sa suba. So kining gitawag nato nga
Virgen del Candelaria gi-approve no ni Pope John Paul II nga mo ni ang patrones diha sa Western Visayas. Gi-approve ni Pope John Paul II nga usa na pod siya ka santos karon gisonan, and then iya kining gi-crown no, na gitawag og canonical crowning nga nitabo sa pag-anhi ni Pope John Paul II niadtong February 21, 1981. Pag-anhi na dinhi isip sa ka-apostolic visit, iya kining gi-crown. And take note, kini lang nga rebulto ang gi-crown gyud og Santo Papa. Yang uban na may mga bota nato mga proxy, mga legate or mga representative sa atong Santo Papa makigsunan. Pero this time ang Santo Papa mismo ang nag-crown niini no. Dili usa ka regent sa Santo Papa, dili usa ka cardinal, but the Pope himself ang nag-crown niini. Mao kini naka-unique nga debosyon lugar sa mahal nga Birhen Maria diha sa gitawag nato nga Iloilo sa Western Visayas. Now, nitong January 2012, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines. So, kayong Catholic Bishops' Conference of the Philippines, muna ang kaupungan sa tanan nga mga obispo. And I guess mag-meeting sila twice a year, no? Magtigom ni sila magisunan, pag-discuss og mga butang, mga concern sa atong simbahan Katoliko diri sa Pilipinas in relasyon lugar. So sa may mga kamanduan or mga idea na gikan usab sa Roma kay we are one church man sa Rome. Doon naman tay gitawag full communion dito sa Rome. So muna nga mag-agad usab ang simbahan sa lihok niini. Kini mga butang nga hisgutan kini diha sa gitawag na to CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Unya gi-approve no, gi-approve sa CBCP nga mahimong usa ka shrine ang ilang katedral diha sa Haro, Iloilo. Mahimo siyang usa ka shrine or national shrine of Our Lady of the Candles. Singuna na may kining mga kandila no, minsan gini mga kandila ay importante mo gani ay symbol of prayer makigsunan nga pinigbisag naglakaw na ka ang kandila gadilaab siya padayon ang diwa sa imong mga pag-ampo. Ug kini nga mga butang usa ka dakong debosyon diha sa mahal nga Birhen Maria. Now, nabay lain nga debosyon aside aning gitawag na to nga diri sa Pilipinas sa Iloilo sa Haro? Yes, makigsunan dunay lain nga debosyon niini. Dito po ni mahitabo no sa Spain sa gitawag nilang Canary Island. Napoy mga talagsaon nga hitabo dito. Kung milagruso ang nahitabo dinhi sa Haro, Iloilo, milagruso sab ang nahitabo dito makigsuonan sa Canary Island. Nitong 1392, layo-layo na tungod kay ang Pilipinas ulahi naman ta na Christianize. 1392, wala pa na diskubre ni Magellan ang Pilipinas. Wa pa na taos lapu-lapu sa anang tungora makigsuonan. But ang kalibutan nakailan na sa Ginoo. Pilipinas na lang wala pa. Usas wala pa na-update anang mga panahon na. Year 1392. Now, doon ay gitawag og mga goat herder. Muna silang atiman sa mga kanding, no? Pakaon sa mga kanding, mag-abuhi sa mga kanding, baligya siguro dayon, or sa baka, no? Milking. Dahil lain mga purposes. Unya, nakakita sila aning rebulto. No? Rebulto sa Virgen del Candelaria, pakigsunan. Kay according pa sa mga traditions ani nay mga kandila no nagpalibot usab no nini o niya sa rin nakitaan siya sa mga tao simpre initial reaction wala ta kabalo ngano hadlok ba ka curious or unsa ba kay ila mga katuyuan kisunan kung ikaw siguro no wala ka sa usa ka lugar o niya makita nato nga dunay rebulto nga imong makita og galit wala ka kaila possible ang next nimo buhaton diha gilabay nila bato no so yun na nahitabo gilabay nila og ang rebulto og bato rebulto sa Virgen del Candelaria og na-paralyze ang kamot no na-paralyze ang kamot makigsunan so wa kalihok tingala siya then ang usa pod iyang tang duslakon sa kutsilyo ang rebulto sa mahal nga Virgen Maria iyang tang duslakon
Pero ang iyan ang kaugalingon ang nasamad no siya. Gislako niya ang mahal nga Birhen Maria ang rebulto nini. Ang iyang kaugalingon maoy nasamad. So this is something very awkward or something very unlikely no nga ingon na ang mahitabo nga siya na hinuon ang nasamad. So dili ni siya ordinaryo no. Dili ni siya ordinaryo. So ang nahitabo katong lugar no, katong lugar makigsunan no, sa lugar gitawag to mga Guanchi. Na-convert sila sa gitawag nato nga Kristohanon nga pagtulunan by the Castilians no, Castili, one is Spain. Na-convert sila sa Christianity. Then sa dihang matud pa makigsunan okay nangadto may kini mga Guanchi lugar nangadto sila sa Castili paabot na convert sila sa pagka Kristiyanos. No other religion, no other Christian denomination na nag-exist anang tungora except no sa Katoliko. Pagbalik nila, nakita nila nga kini nga ribulto nga naa sa Canary Island or sa Tenerife, specific nga lugar. Na-identify nila nga kini nga ribulto sa mahal nga Birhen Maria ni. Kaya ang uban sa lugar nga mga lokal or native, ang ila pong na ba ang ila tong goddess or idol basta kanila no. But imagine ang mga native nga nahimong Christians na convert sila, pagbalik nila klaro sa ila ang rebulto nga naa didto wala lain kundi ang atong mahal nga Birhen Maria. Then so siyempre ang nahitabo no, doon na veneration no, na nahitabo makaigsoon doon na veneration sa mga taong gitawag mga Guanches. Una ilan ning gidala dito sa Cave of Atzbeneco, Cave Atzbeneco. Una kining Cave of Atzbeneco mo po ni ang gitawag og Saint Blaise, Cave of Saint Blaise. Mo makita nato nga doon na may connection ni Birhen del Candelaria na Saint Blaise mo na butan og kandila no ato mga truth kay namungudtoy gitawag nga nasangit dinhi sa kuan lugar ana naulian pinagi sa intercession ni Saint Blaise namo nang butangan og kandila nga ato mga liog pod yan ang panahon na pangayong panabang to sa kasantos kay doon na siya connection no kaya ang Birhen del Candelaria nga ribulto didto nadala sa gitawag nato nga langob nga gitawag og langob ni Saint Blas or Saint Blaise magisuonan. Then there was one day gikawat ang maong rebulto. Okay? Kawat ang rebulto, no? Munang bantayan na no kani ang Santo Niño nga rebulto sa Cebu. Mga pari nang warn yun, ampingan, bantayan kay dili malikayan. Dili tanan tao parehas og una-una sa ato. Ang uban ang una-una gyud nga kawaton, kuhaon nila ang rebulto makigsunan. Nagikuha kini no gikuha kini kaigsunan gidala sa Lanzarote sa kini ka lugar. Karon ang nahitabo kay doon na may mga outbreak sa plague no. Doon ay mga sakit nga niabot dito mga lugar. Muna nga ang uban pod nga na dito ila po ning gi-identify no. Ilang gi-identify nga basi mo ilang goddess si Chachirachi no. Mo ilang goddess pod. Nga na portungod sa mga sakit magisunan nga nahitabo kanila ilang nakita ang dili gid ni ila. Dili na ila. But gani ilang ganang basta mo ni ang mother of the gods, no? Mo ni ang mother of the gods. Then sa nang abot ang mga Christian conquerors, no? Na conqueror man lugar ang mga not ang Christianity ga-impose og pagkangker, but it so happened nga mo man na ang life nila kaniya to colonize, conquer og mga lugar and it happened nga nahimo po sa mga Christians. Pagkangker nila sa lugar, nakita nila ang mahal nga Birhen Maria nga oy gikawat ba diri tuman sa Lanzarote. So ilang na kita nga dili ni makigsuonan iya sa mga nitibo. Dili ni siya Diyos. Dili ni siya idol nila. Dili ni inahan sa ilang mga idols. But nagpunting kini sa mahal nga Birhen Maria. So ilang kining gidala og balik no. Dito sa cave no, shrine of Suangaronao no. Mutawag magkaiso na shrine na kay doon na simbahan no. Gibalik nila sa langob nahimo nang sa shrine o doon na simbahan dito. Simbahan nga Katoliko. O naklaro nila tanan nga naa didto magigsuon no. Nakita nila nga mao ni ang gitawag og mahal nga Birhen Maria. Okay? O niya ang cave po ni Saint Blaise lugar
Doon na po yung chapel. Naghihimo na pinasay dito sa gitawag og langub ni St. Blaise Magigsunan. O kinilugang kapistahan, no? Kapistahan. In 1497, no? Wala pa na-Christianize ang Pilipinas. Ang kapistahan sa gitawag nato og Presentation of the Lord o sa Virgen del Candelaria na parehas, no? Muna ang February 2, no? Ang kapistahan magigsuonan sa Virgen del Candelaria o sa kining Our Lady of Purification. So na timing siya magigsuonan na usa ang iyang idea, no? Ang idea because Mary is the light, the bearer of Jesus Christ who is the light of the world. Nana ang nahitabo. Si Mama Mary naghatag usab og kahayag as subordinate sa atong Ginoong Kristo. Gani atong Ginoo, no? Ningon man, you are the light of the world. So we should not be confused ana, no? Kay tatanan sa diyang musangyaw ka sa uban nga mga tao, you become the light of the world. Sa diyang mohimo ka og pagkabuutan, you become the light of the world na tigsuonan. All Catholics, baptized Catholics, are the light of the world. So Mary is also unique as a light of the world tungod kay siya man ang mother of the Redeemer. But ang source of that light, no, the very light of all the light, mao nga tong Ginoong Kristo. The light, Mary as the light, ni participate lamang siya sa light sa atong Ginoo. Kita pod as lights of the world, Matthew chapter 5, no, 15, ni participate gyapon sa atong Ginoong Kristo as light of the world. Siya ang pinaka-main, pinaka-source nato sa atong light, ug siya atong pinaka-light, niambit kita niini. But ang Mary is unique tungod kay she is the mother of the Redeemer. Yan na siya. Dili si Dios, tao siya, sama ka nato magigsunan. Sa uban usab nini nga mga businessmen, no, dito sa maong lugar, ang ila pong pagsaulog sa maong kapistahan gitunong na silang harvest. Why problema kini? Sa August unya kay napo diri ang gitawag to Assumption of Mary. Sumura og diha pod ang ilang gitawag to nga pag-timing makigsuonan sa maong kasaulogan. So kung doon na may kausaban, no, sa mga pizza sa pagsaulog, wala siya problema. Ang importante, klaro sa ato, unsa ang atong pagsaulog. Kana ang pinaka-importante magigsuonan. Tungod kay, una, the center of Marian devotion, reminded always by Monsignor Elmer Abakahin, ato po siyang i-pray sa kanunay kanasa sa mga balatian karon. The center of Marian devotion is always Jesus Christ. So dili pwede nga si Mary ang ma-highlight, no? Because in devoting Mary, in venerating Mary, we are actually acknowledging the presence and the actions of God in the life of Mary. Mary is created by God. So ang ato yung gi-honor pag-ayo is not Mary, but the one who created Mary, and that is our Lord Jesus Christ, the triune God. Siya ang atong Ginoo, ang Diyos, may naghimo kang Santa Maria. So si Mary is a reflection. Ano yun ni Father Chad Ripperger, sa ka-spiritual theologian, nga Mary now represents, okay? Represents the mercy of God in a unique way. Represents the love of God in a unique way. So kung atong i-honor si Mary, actually we are not only honoring Mary, but we are honoring God who created Mary. And it is like God is telling us, look at Mary, and you will understand the love of Jesus. You will understand the mercy of Jesus. Pinagi sa atong pagsudong diha kang Birhen Maria. Is it biblical? Yes, it's biblical mag-isunan. John chapter 19 verses 26 to 27. Unsa may giyon diha? Ingon natong Ginoong Kristo, behold your mother. Behold your mother. O ang nasa original nga idea ni behold is meditate your mother. Gaze your mother. When you say meditate, always put Mary in your heart. Kaya kung atong i-behold si Mary, if we meditate Mary, if we are going to behold Mary, if we gaze Mary, we will see Jesus makigsuonan.
because Jesus is the one who created Mary. It's like mas makasabot kita sa lihok sa Ginoo sa cross kung atong sudungon ang mahal nga Birhen Maria. Kaya ang mahal nga Birhen Maria, ang iyang kinabuhi, nagmanifest, nagpadayag sa mga misteryo nga mga lihok sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagpangluwas. From the very beginning, no? From the very beginning, sa diya gi-conceive si Mary ni Santa Ana diha sa womb ni, nagmanifest na makigsuonan ang kinabuhi ni Mary kung kinsa ang Diyos, kung kinsa ang iyang anak. When she was conceived by the power of the Holy Spirit, klaro makigsuonan nga iyang kinabuhi mismo, living the will of God according to Father Chris Aylor, living the will of God, nagmanifest kung unsaon nato pagsunod ang kabubuton sa Ginoo. That's why the fiat of Mary is very important, no? Very important because it is listening the word of God. So ang pagpaminaw ni Mary makaigsuonan sa pulong sa Ginoo, wala lang nag-start no sa iyang fiat, sa iyang pag-yes kang Archangel Gabriel. But nagsugod pa ni sa dihang napa siya sa womb sa iyang mama. When she was created by God, the soul of Mary was created by God in the womb of Saint Anne. Tungkol kay mga Hudyo, pag magburos ng sa kababae, bawal sa ila nga mamina o mga gossips, mga tabi-tabi, no? Mari anong latest, bawal na sa ka Hudyo nga maburos. I-separate siya, i-seclude siya makigsuunan. Unya, ang iya dayong bana mo kanta saya o mga salmo para nga ang bata nga nasulod sa tiyan sa inahan ang iyang madungog ang mga pulong lamang sa Ginoo. O kini santang si Maria nasa tiyan sa iyang nanay, we believe as practiced by the Jews nga si Saint Joaquin nagahimog mga awit, nagbasa og mga pulong sa kasulatan aron nga ang bata nga Maria makadungog sa mga pulong sa Ginoo. Sa ato pa, ang fiat ni Mary wala lang nag-start ngadtong niingon sa yes kang Archangel Gabriel. But it started when she was in the womb of her mother, reflecting, meditating the word of God within her. She was already absorbed by the word of God. Naa pa lang siya sa tiyan siyang nanay. Muna nga the life of Mary as a child, no? Usa man siya ka temple woman, bata pa siya, gi-offer sa templo. Dito siya nagpuyo sa templo gisunan, nag-serve sa templo. Ang kinabuhi ni Mary gikan pa sa iyang pagkagamay bata. Usa ka kinabuhi that is so absorbed by the word of God. Puno kay siya sa gitawag nato nga pulong sa Dios. Puno kay siya sa gugma sa Ginoo. Ingat kanindot no ang kinabuhi ni Santa Maria. While nagkinabuhi siya sa kalibutan, this is a lay spirituality. It's like, say for example, no, naka sa trabaho, naka sa eskwela, naka sa imong negosyo, or bisan unsa imong ginahimo. But while naa ka diha, you're absorbed by the presence and love of God makigsuonan. Nga ang tanan nimong ginahimo, it's like an action coming from you and the Lord that is in you, who is present in you. Ingon ana ang kinabuhi sa mahal na Birhen Maria. Ingon ana ang iyang pagpuyo. O kining tanan makigsuon nga pag kinabuhi niya nga nidako siya dito sa templo, hamtod lugar nga nakat-on siya sa nasa sa age of reason. Nihatod ni, no? Nihatod ni. Diha sa grasya sa Ginoo, nihatod kini to say yes to the Lord. Nga mingon sa yes to Archangel Gabriel. O wala ni nahuman diha makigsuonan. Wala kinahuman. But it is manifesting more and more every day. Gikan pa sa pagagamay bata sa atong Ginoong Kristo. Imagine, Mary, bago pa lang nanganak, matod pa, nasa pa sa postpartum period, traveling to Egypt, a very far place.
sakay og asno o di ba kabayo. Dili ni siya ordinaryo nga hitabo makigsunan. But Mary with all her patience sa vision ni Saint Catherine of Emmerich. It's good also for meditation. Walay complain si Mary. Wala siya'y question nga, Lord, you're so powerful. Why not kill Herod? Okay? Why not kill our enemies so that we can live safe in Bethlehem or in Nazareth or in Capernaum or asa ba sila mupuyo magisunan. But patiently, Mary and Joseph followed the instruction of the angel to go to Egypt. Kung sa ilang pag-journey, init ang adlaw, bugnaw ang gabi. Mary was always gazing, meditating the baby Jesus nga naa diha sa makisunan. And sometimes, no, according to Saint Catherine, dili pa ingon na ka-clean nga water ang ilang mainom. It's a real and actual life. It's a life that is the same you and me ang kinabuhi ni Santa Maria magigsuonan. Dili siya usa ka kinabuhi ing always lang kay smile, wala na problema, nga pag na kuan mo okay ra na. No, it's not. It is living what really life is. Yung na ang kinabuhi ni Santa Maria magigsuonan. While nag-uban siya sa Ginoo, grabe nga mga hardships ang ilang natagbuan. Grabe nga mga hardships ang ilang gisagubang diha sa kadalanan. But ang himuon ni Santa Maria is to pray deeper and deeper, trying to feel, absorb all the pains nga iyang na-experience makigsunan. Saint Joseph po, nang-applyan trabaho, dugay siya nakatrabaho, then nakatrabaho siya, sa hindi pa siya masulduhan, mutulo ang luha ni San Jose atong pinalangga. Tungod kay wala siya pagkaon nga madala dito kang Maria nga gamay nga bata. But praying deeply, not questioning, Lord, sa mani Lord, no nga problema mani, naama ka Diyos mga ka, gamhanan man ka. Dili ingon anak ng mga pulong ang gapanggawas kang San Jose. But mga pulong sa lawom kaayo nga pag-ampo, pag-meditate, nining tanan ng mga panghitabo sa kinabuhi. And accordingly sa Mary, gaborda, kaya kato mga borda niya, yan na pabilo agpan. No, so nga trabaho. Atong mahal nga Birhen Maria magisunan. Wala lugar to ingon nga, Lord, sa mga pala mana din ka na mga bato de himuan lang pan, o maura mangyapon naglami. No, it's not like that. Mary patiently doing things. While doing things on earth, it is like the presence of heaven is always with the mother of the Lord. She is really a light. No? Usagid sa katinuod nga kahayag. She is really bringing the light of the world nga mao si Jesus Christ. Ni-reflect diha sa iyang kasing-kasing, ni-reflect diha sa iyang kinabuhi sa matag adlaw. O sa dihang nakabalik na sila diri sa Israel, ang atong mahal nga Birhen Maria, uban siya sa mga kalihukan sa atong Ginoong Kristo. Wala siya ni separate. Usahay man gud no, bantayan itong mga language na nato kay. Kana bang term nga ubanan ka sa Ginoo. Okay? Ubanan ka sa Ginoo. It's good. There's no problem with that. Ubanan ka sa Ginoo. Mayon siya. But the life of Mary is different. Siya ang niuban sa Ginoo. Why not try to change? No? Why not try to change? Ikaw ang uban sa Ginoo. Mausab ang dagan sa imong kinabuhi. Kaya sa kung ang ubanan ka sa Ginoo, then you have there the vision according to you, plannings according to you. And then God is there, nag-uban sa imo. But kung imong balihon, ang Ginoo naghimog vision, ang Ginoo naghimog mga plannings. Ikaw ang muuban ini. It will become a meditative life. You are meditating the plan of God. You are meditating the will of God makisunan every day kay gusto ka nga muuban sa lihok sa Ginoo. And this is the life of Mary. Nagsangyaw itong Ginoo, gauban ang mahal nga Birhen Maria. Nagsangyaw itong Ginoo, botho lag kalit ang inginahan. Ngano man, muuban siya sa iyang anak. This is a very
great attitude nga muuban sa atong Ginoo. Nindot siya nga atong sulayan. Karon adlaw no nga nagtan-aw ka dinhi sa TV sa Paraza 29, sulay nga ubanon uban kita ngadto sa Ginoo. Kita ang uban sa iyang makigsunan. Ubanan nato ang Ginoo. Kita ang iyang disciples. Kita ang musunod sa iya. Kita ang sunod-sunuran sa iya. Dili kay siya ang sunod-sunuran sa ato. Kaya usahay manggod na ay mga inguna nga mga pagbati. Dili may daotan no, but atong gitan-aw ang pag-reflect nato kang Maria bringing the light. Sayang tao mingon man nga lihok tao kay tabangan ta ka. So ang tao naglihok, ang Dios ang iyang support group no, murag tabang Ginoo sa iya. But it seems kay Mary is lahi, no? Nga si Mary naglihok lamang unsay ipabuhat sa Ginoo kaniya. It's like, Lord, what do you want me to do in your mission? Unsay akong role ani imong mission, Lord? Unsay imong ipabuhat sa ako inimong plano sa kaluwasan sa kalibutan? Unsay imong ipabuhat kanako? In what part, no? Kini mga abilidad, no, according to Father Chard Reperger, kini mga abilidad nga nasa imo, mga skills nga nasa imo, mga talents nga naa sa imo, mga kaalam nga nasa imo, mga hiyas nga nasa imo, gihatag ni sa Ginoo sa imo para magamit nimo nga mahimo kang part sa lihok sa Ginoo sa kaluwasan. And this is very higher in purpose. O kini ang gilihok sa mahal nga Birhen Maria. Wala nga tong mahal nga Birhen Maria naglain og iya. Na okay, maglihok ako, naman ko'y kaalam, intelligent ko, bright ko, na ako'y mga abilidad. I do things in my own and let the Lord follow what I am desiring. But si Mary is lahi sa makigsunan. Ang iyang gihimo nga, kining tanan niyang mga kaalam, kahibalo, mga hiyas, kapuno sa grasya, iyan ang gigamit para pagtabang sa mga kalihukan sa Ginoo, sumala sa gusto sa Ginoo, nga himo ni isip tabang or subordination ngadto sa dako kayo nga scheme of God's plan sa kalibutan. Asa nga part no nga diha ka maka-assist in accordance, makatabang in accordance sa gitawag nato nga mga abilidad nga gihatag sa Ginoo sa imo. You become part of the big scheme of God. So yun na makigsunan ang nakita nato na example or ihimplo sa mahal nga Birhen Maria. There's a 360 reverse of life, no? 360 reverse of life. Nga dili dayon nga ang tao naglakaw, and then ang Ginoo nagtabang kaniya, nag-support kaniya. But bali, no? Ang Ginoo mi nag-una nasa mga kalihukan ug asa ka nga part. We can say asa ko nga part makatabang, but this tabang is not coming from me. This tabang is becoming an associate of God's action. Becoming an associate of God's work of salvation. Yung nana siya makisunan. Gikan sa Ginoo, gitagaan ta niya og abilidad. O kini nga mga abilidad mo ni ang atong i-appeal sa mga kalihukan sa Ginoo alang sa pagluwas sa tibuok kalibutan. So ang determination sa imong life, no, ang determination o direksyon sa imong kinabuhi makigsunan, paingon sa Ginoo. And this is very strong. Kay klaro sa imo karon para asa ka tin-aw ug hayag ang imong agianan. Kay ang Ginoo mo ay nag-una. Ikaw ang nagsunod sa iya. He is the source of life. Kita ang nag-follow sa iya magigsunan. Dili kita mahulog sa kanal. Dili kita mapapag. Dili kita mapayon sa kangit-ngit. Kang Ginoo man ang atong gisundan. And this example was shown by Mary. She was following Jesus always. Muna nga iyang pagka-light, no? Kung atong tan-awon, mulahos kita kang Ginoong Kristo. Kay si Mary gasunod man siya sa atong Ginoong Kristo. Unique ang pagka-light ni Mary. Jesus Christ ang source sa light. Then if you follow Mary, we'll always arrive to Jesus Christ. Kaya dito si Mama Mary gapayon kang Ginoong Kristo. Magsangya atong Ginoong Kristo, Mama Mary na siya. Dito sa cross makigsunan. Imagine dito sa cross. Mary is present in the cross. But nangutana ba si Maria sa amahan? Nga unsa man ni nag-antos man akong anak di ko kagwantag tan-aw nini. No. Mary absorbed all the pains. Muna iyang Mary, Mariam, Mara. Ang yam. Mara means bitterness. Yam is laud, no? Laud sa kapaitan.
gigakos ni Maria ang lawod sa kapaitan kayang nasinati diha sa iyang anak. Kay ang love of the mother and the son magisunan, no? Muni love nga gi-example sa Ginoo. Kung unsa ang love sa Ginoo, tan-awon do nato ang love sa mother ug son. Gitawag ni rawcam. It is the love of the mother and the son. Nya ang mother makigsunan, no, sa Israelite lugar nga matupan nila concept. Ang usa ka mother always siya mag-meditate sa iyang anak. Always siya mag-think sa iyang anak. Always siya mag-gaze sa iyang anak. Hantod nga mudako iyang anak, hantod nga mamatay ang iyang anak magigsunan. This is a very strong bond between Mary and Jesus Christ. Strong kay ang bond magigsunan. Nga mutan-aw lang ang atong Ginoong sa Kristo kang Maria, makasabot na si Maria unsay tuyo sa Ginoo. Ingon na ang inahan og anak. Mutan-aw ang inahan sa anak, kabalo kaayo ang anak unsa ang tuyo sa iyang inahan magigsunan. Ingon ani kasuod ang usa ka inahan ug usa ka anak. It's like a union so unique, Mary and Jesus in the womb of Mary. Munang gitawag sila heart nga twin hearts, di ba? Two hearts of Mary. Jesus heart and the heart of Mary makigsuon na matupamrag usa lang ang pinitik niini. Kainahan man sila og anak. Og kini makigsuon atong Ginoong Kristo mao ay naghimo kang Maria. Si Mama Mary good always for devotion. Kang Ginoo manggod sa iyang pag-assist pagtabang sa ato. Not necessarily nga siya gid ang motunol. Say for example, nay tawo nga nagpangay panabang sa Ginoo kay gibahaan siya. Unya nay niabot nga helicopter, no? Common man ang istorya, niabot nga helicopter, tabangan siya. Dili ba siya mosakay sa helicopter kay hulaton pa niya Ginoo manaog nga okay, ako gid mo save sa imo. Katong helicopter mo to ang instrument nga gipadala sa Ginoo para nga ma-save siya. Now, si Jesus Christ usab makigsuonan, gipadala sa samahan to save us. But Jesus Christ also created Mary as God, no? Gi-create niya si Mary para nga naputay dangpan nga usa ka inahan makigsuonan. Natay tan-awon kung unsaon to pagtuo kang Ginoong Kristo. Natay tan-awon kung unsaon to pagpuyo ang iyang mga pulong. Natay tan-awon kung unsaon na to pagbarug, paglahutay, panahon sa mga kapait o kasakitan nga atong agian kay si Mary niagi usab niini mga butanga og tao siya. Si Mama Mary always ang atong tan-awon para maklaro nato pag-ayo unsaon pagsunod ang atong Ginoong Kristo. So there's no need nga ato ang Ginoong Kristo okay muhawid sa ato. But Jesus Christ gave Mary to us by saying, "Behold your mother." Tan-awa ang inyong inahan. We will see Jesus Christ. Makita na to ang kahayag ni tanan. Ingon na ni kanindot makigsunan ang pagdebosyon diha sa mahal nga Birhen Maria. We mention two miracles today. Usa ka rebulto didto sa Iloilo nga naglutaw dili madaog sa mga tao. Aya lang nila nadaog sa dihang ang obispo na maoy niingon nga dadon kini sa simbahan sa harok. It's a miracle. Dili siya pwedeng mawala na to sa kasaysayan. Kay kung adto ka sa Iloilo, moadto ka sa Zaro, wala sa lain maistorya sa imo. Going back to the history of Our Lady of the Candle in Zaro, Iloilo. Kini gyud sa nga miracle ang ilang matudlo. Walay lain, wala sila makasulti nga kinsa may nagkulit aning rebulto, wala sila matudlo. Asa manigikan nga nasod nga rebulto, wala sila matudlo. Except to say nagikan kini sa kamilagro nga dunay rebulto nga naglutaw sa tubig, dili madaog sa mga tao, nadaog lamang nila sa dihang dadon na sa simbahan. Anagin sa Spain, sa Canary Spain, wala po'y makatudlo kinsa ang dibuho nini maong rebulto nga nakit-an magigsunan sa usa ka langob. Walay makatudlo ni langob ni Saint Blaise. Walay makatudlo kung asa po nigikan og naunsa ni pagkaadto didto. Nga even gani ang mga pagans atong tungora. Naghuna-una sila nga basi ila po ng Diyosa.
Pero ang mga pagano nga na-convert sa Kristohanong pagtulunan, nakita nila nga dili na inyong Diyos Diyos. That is Mary, the Blessed Mother. Klaro sa ila. Even the Christians from Europe lugar nga dili mga native dito sa lugar makaigsunan sa Tsinguaro, no? Nakita nila nga maong rebulto. Rebulto di ay sa mahal nga Birhen Maria. Kini pipila lamang sa mga milagro sa Ginoo nga gipaagi sa mahal nga Birhen Maria. And as I mentioned a while ago, from the very beginning in the Bible, to the prophets, to the New Testament, gi-portray si Mary uban ang dakong milagro sa Ginoo. Because our God is a God of miracles. Remember, our God is a God of miracles. And it is manifested in Mary. Generations of Mary and generations of the serpent. Magpili kita nining tanan makigsunan. Manginot ako nga naay inyong natun-an ning atong segment karon o ginato usab nga inyong maambit kini ngadto sa uban. Diha sa Shrine of the Black Nazarene every first Sunday 1 to 4 p.m. doon na kitay apologetics discussion. Welcome ang tanan nga moapil ini. You can bring your invites, pwede yung dadon ng mga Catholics nga medyo nagduha-duha. Pwede po yung dadon ng mga non-Catholics makaigsonan para ma-sharing nato ang gitawag nato nga pagtulunan sa atong Ginoo. Open kini makigsuonan sa tanan. Doon na po tayo mga handouts nga ihatag niini. So welcome kini. Atong grupo usab no. Nag-support din sa kampana ang tingog sa kamingawan, ang Confraternity of the New Apologetics o sa kagagumpungan na affiliated sa Episcopal Commission on Biblical Apostolate sa CBCP Ekba Makigsuonan. Anda mo sa kumi paghatag kung sa among matabang pinaagi sa kaluoy sa Ginoo sa paghatag enlightenment, pagpasabot sa doktrina sa simbahan na Katoliko. Kaya atong tuyo nga ang pagtulon ng simbahan Katoliko, the mind of the church, at treasure magigsunan nga atong huptan. Kay kining tanan mga butang kini sa kaluwasan. Ang kamatuoran makaluwas ka nato. The truth can save us. But erroneous teachings cannot save us. Salamat sa ako mga kauban usab no. Si Brother Dandan Gerong, Sister Gina Ibrahim, o kang Monsignor Elmer Abakahin, ang atong direktor ng programa sa Kampana, ang Tingog sa Kamingawan. Kini si Brad Clive kalimutan maingon. Daghang salamat sa imong pakiguban o ginawtang nga Ginoo magapanalangin kanimo kanunay. O ang proteksyon sa mahal nga Birhen Maria. Manaw sa unta kanimo gikan sa dotang mga tao o dotang mga espiritu. O ginawta ang Ginoo magaiway kanimo sa mga balatian o ginawta na unsay mga plano sa Ginoo sa imong kinabuhi mahatagan kini katumanan kay kini kadaugan. Daghang salamat o may adlaw kanang tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.